Ayun ito. So yan guys, ako'y customer karon ng tanaw na to situation. Asa yan balay mo sir? Sa Igpit ka? Igpit. Sige, taga-igpit. Nini shoutout sa mga taga-igpit. Igpit. Igpit. Ay, sa City. Sige. Sige, hinay ito. Kaya rin mo. Sige, tanaw na to. Si sir ha. Ilagay ka tuig na sir? Dua ka tuig. Disgrasya sa Motor. Disgrasya sa motor ni guys. Tanaw na to ha. Duwa kapin rin. Pero nahilot na sir. Oo. Ang tanawa iyang kon. Murag na mo, walay gilap ta na sir. Wala man, hilot-hilot lang po din. Hilot la pero walay gibawas na si Montiel. Wala man. Umubo mang isa. So tanawa guys. Pilin ko niyo, duwa. Ha? Duwa ni Dre, napot Dre. Nang sa punan ha? Dre, balik. Bali. Pero wala man bala na gikuha. Wala man. Wala gikuha. Wala. So tanawa guys, ang NPL oh. Dili kabo. Alain lagi ro rin. Sige. Limubo ba, saka. Sige, hinay. Yeah, tara. Pero kung wala ni sa sir, makalakaw ka. Dili pa oy. Sakit o saman? Di pa man ako pangusgan kay murag wa pa say kuan Dre ba. Dre, kini yung paa gani, wa kay umoy. Limugo kita siya no. Mubo ang isa. O nga na yun na siya pagkatong Sila siya. sige, lingkod sa to sir, lingkod. Pag mag-disgrasya na ospital, Oh, hospital. pila kadlaw ko sa ospital. Wala kay adlaw eh. Sikan siya. Dala ko to sa Victor. Victor, asa ka na disgrasya sa Dire po sa mo Igpit. Igpit. So, Sa Kalinga ba kagas bullets. sa mga niyahang kuhan ng taon, no? So, duha ka tuig na itong kuhan ni sir. Gamay mubo. Ni mumo gani. Ni gamay siya, ang isang imuwala, ni mubo. Ikaw ra isa sa motor. Wala isa. Ikaw ra isa. Sige. Kung saan mo, ma'am? Ay, kuan sa kumbana igsoon. Imuhang kini. Hello. Soon mo na siya sa kumbana. Bana Ah. sa to. Bayaw. Imong bana to, nga igsoon. Sige. Pero ikaw mo gina. Sige. Wala ko gud sila Paipiti yang kuan, ma'am. Ganang til sa bangko. Paipiti sa habol. Gani. Tan. Sila. Dili ang yan til sulod ni ana. Ay, kinsa man ako. Ade kana baka na trapo. Ako. Ipaigo sa til sa bangko. Kaya para din sa mo biga magod. So ayan guys, duha ka kuan ni. Unsa ni sir? Magpa-schedule ka sir. Habak. Ganay, kuan ba? Yatag na sa igsoon. Pero habak man yun na. Habak man yun na siya. Dipinsa sa mga kuan. Wala man yung problema na. Wala kayo ko na, ugnay mo hatag sa kuha na. Dawat ko tayo para man na sa protection lang. Sa mga moto o kung ana. Moto o kung ana. Sige. So 2 years na, kapila ka na hilot sir? Para mabala na to. Pitor siguro ni. Asa man ka Pito? Oo, kawalo ka. Ikawalo ko. Pero pila ka tao? ka? Mao na siya, lahi nga tao. 8 ka lahi-lahi nga tao. Ka magpa-schedule. Mao ba? Sige. So ano lang. So dili ka kalakaw kung wala ni. Kani. Pwede na po ma. Sige. So yan guys. Ato na pong niluto na ako'y customer karon, duha ka kuan siya. Siyempre mo ni duha ka to, no? Duha Duha na kapin. Duha ka pin. Pag mga pila ka pin, duha. Mag tulo na pud karong Enero po. Karang Enero. So mag 3 years ni siya. Mag 3 years ni si sir nga nga na disgrasya mo gini siya sa motor. So so ang full video ani mag-live ko Facebook live ha. Facebook live din niya. Tanawan ninyo ang paghilot nako. Ano to siya kaya na to niya. Maabot ko ni siya sa YouTube nako o sa TikTok. Ayun. May nga. God bless.